Padayon pang isusi sa kapulisan ang gigikanan na itong kinilong drugas na nasakmit diha sa dakbayan sa Sugbo. Sa usa ka operasyon sa barangay Tisa, kapin 30 milyones ka pesos nga balor sa drugas ang nasakmit sa kapulisan. Yulagway ang dinakpan nga si Jeffrey Cabaron nga dakong courier o bodigiro. Nabatayan sa kapulisan nga lahi ang kulor sa maong substance nga dili matud pa puti kayo. Gituhang may prosesong nagkuwang sa pagbuhat sa drugas apan susama rin hapon ang epekto niini. Kinahanglan para malimpyo na, iagi na nimo og mga acid chemical, just like muriatic acid. Pag iagi nimo nag mga acid chemical, just like muriatic acid, mahimog clear crystalline sila. Yan na po nag-reprocess, mo ring ingana. Pero kung wala kay chemist, dili man ikaw lang magbuhat, matunaw di ay tanan. Diba? So